Ay, muna akong gingon. Sige, padayon pa, Juday. O, sige. Mapadayon ta, ari. Tanawa, akong kuan bongbong nawala tungod ni Udet. Akong ato pati floring giapil. Mo nang sindi in taon ko niyo sa Chikas. Di ko mo dawat og pamisuha. Tagsa kalibo or liwikuan kinintos. O kinakay nako na. Tay sa kuno, day. Ay, kuno sigbungat o pila kantidad imong kayoon. Pasagdain na sila pila ihatag. Gusto magkakang madato. Ay naman ka, nanugtakaan ko 50, 20 piso. Di, lugi kayo ta. Sayang akong pag-acting. Ay, sus, kung gino, day, okay lang kung nagtag-20, tag-50. Basta kay daghan. Nahala, sige, balik ta. Nga, kuha na. Okay na. Sige. Bisag agbay di ay na, bisag tagpila, basta kay kinasing-kasing, aron mapurma ning ako. Tay sa day. Aron maluoy sila pag-ayo nimo. Dukdukag martilyo na imong kamot para maluoy sila pag-ayo. May dukdukon yun? O dukduka kay aron ay ra pug kusga kanang acting ra ba kay aron pud sila maluoy. Lara, sige. Sige ko na ha? Sige, gasugod na day. Sige. Maluoy yung taon mo na ako. Napuno, gikapoy na kay ko. Ugdugdug ka na ako ang payag. Kaya ginawagan sakit kaya akong kamot na dugdugan. Tabangi taon ko ninyo. Sige na, maluoy mo. Kana day, very good. Sige lami ra di ay day. Okay ra di ay. Sige day akong tungagan day. Sige, dugangi day. Sige day ha. Kaya ginawagan na dugdugan na mo na akong kamot. Sinmo po sa Chikas bitaw. Rabi sa ginagmay pang may pinamig. Napuno na dyan niglagom akong kamot. Oo, kanara day, sakto na day. Sakto na to? Oo, kanara day, lahit na pud ay mo ang pakaluoy. Sige day, haani day, aswatan ng kahoy day. Din pagpakaluoy yun ka nang mag-aswat ka ng murag kalisod-lisod jud ka ba aron maluoy kay sila nimo. Nahala basta kay madato magkaataani ha. O sige day, sugdi nang aswat na day. Sige. Ma'am Jessica, maluoy mo na ako pagka bugat kining troso daw na ko ang kuano naswaton. Kana day. Sige day, arsa jud day. Ginoo tama. Ma'am, maluoy di bugat di kaayo. Maluoy mo. Sinjikas na mo, please. Gusto na kong madato, Ma'am Jessica. Taysa day, no say gustong madato. Ayaw ibungat ng gusto kang madato. Ay naman ka day, usa man purpose na ato ang paggama na di video. Gusto na di kong madato. Ay sus, kung gino ay say bungat og madato aron di ka inog arugante, aron maluoy sila nimo. Ano na hala, sige. Niliday ko ganahan madato. Sinjikas na mo, please. Sige, paday. Kulang pa na yung panghanyo, day. Sige, paday. Bali po ka day, pakapilian po ka ini mo day, pero kapoy na bigay ko hari day. Sige na lang. Ma'am Jessica, kamudiatanan maluoy mo na ako. Sinod! Ay, sano? O sa'y send nodes, day? Send money, dagay. Ay, sinmani di ay. Sinmani, please. Sa Gcash lang ba? Sa day, no? Usa man. Wala man day di ma-record di ay. Usay wala ma-record day, bukat kini akong giasawat ninyo. Adi mo i-record? Budakan ka na ko ani ron. Pasensya jud kaayo, day. Wala jud ko kabantay, mag-usob ta. Nabahala mo, di ko magigusap. Bukat kay na. Nabahala ka diya. Day, gusto man ka kang madato. Day, asa lang makabalik, hari, day. Diyos ko, ginuunin mo, day. Usa man ang video ha.